Wow! Daghan na gid ang itlog ang manok sa silingan, bay. Palgod ko ani ron. Kay walay makakita. Kuhaon na nako, be. Ako nang puyuson. Kay wala ko sudlanan. Lima ka buok. Kahit suka ni dutuon ba? Madto na ko, be. Hoy! Unsa man na? Ha? Wala man god. Unsa na imong gipuyos? Itlog na no? Unsa itlog? Pataka ramon ka? Bantay lang ka ha. Tanaw na ko kung naa pa bang itlog sa kong manok dire. Tanawa diha, nangawat ba day kog itlog? Tanawa lagi. Hoy! Bantay lang kang tawana ka. Impas ko aning papa ba? Gibilin ba yan ni papa nga pabantayan? Impas yung itlog sa dirasa. Gihurot yung kawat atong silingana. Pero katuod ko ato ba ug asa to niya lutoon? Dito to sa kahuyan ba? Klaro kayo. Unhan ako siya dito abe. Ako siyang atangan para dili niya maluto. Na anak ko siyang tambayanan. Bantay lang jud ka tawhanaa karon ug masakpan ti ka. Maghupo-hupo ko diri ah. Bantay lang karon. Hapit ko nasakpan da. Tuwara gyud oh. Nagpuyos siya sa daghan kang itlog oh. May pod ba ganahan siya nga mabusog siya siyang kinawat. May pug dili magsakit ihang tiyan. Lutuon na nako ning itlog. Pasig maapasan pa ko dire. Maunhan pa ko ani. Garaang tawhanaa oh. Iya paglutuon dayon kay bahadlok maunhan. Be. Pangkuguon ti ka be. Kawatan day ka ha. Da, bunalan lagi. Kawatan man. Bidaw? Ah, kuyapan gyud. Deserve. Hilabtanon man.